Mag-atubang og kaso nga nunod sa kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022, ang top 8 provincial target kinsa nadakpan sa gipahigayong buy-bust operation sa Leyte Police Provincial Office, Provincial Drug Enforcement Unit kun LPPO-PDU ug Matag og Police uban sa PDEA 8 didto sa barangay Naulayan, Matag ug Leyte niadtong Mayo 30. Ang suspect gila nga si Cesar Pilayo hingkod ang panuigon kinsa nakuhaan ug 11 ka mga pakete nga gituhang shabu nga adunay gibugaton nga 5 grams ug gibanabanang adunay market value nga 34,000 pesos. Laing lalaki usab ang nadakpan sa gipahigayong buy-bust operation sa hiniusang puwersa sa PDEA 7, CCPO Station 8 ug Naval Intelligence and Security Force sa Barangay Pulang Batu, Dakbayan sa Subo niadtong Hunyo 1. Ang dinakpan mao si Daniel Sabanpan, 20 anyos nga way trabaho, samtang nakaikyas usab ang iyang kauban nga si alias Teng. Nakuha gikan kang Sabanpan ang 12 ka mga pakete nga gituhang shabu nga adunay gibugatong 50 gramos o gibanabanang may market value nga 340,000 pesos, usa ka tibag packaging ug usa ka motorsiklo. Kasong may kalambigitan sa ginadiling drogas ang ipasaka batok sa dinakpan. Usa ka street-level individual ang gikatakdang pasakan og kasong may kalambigitan sa ginadiling drogas ug sa pagdala niinig armas de fuego. Wala gibutyag sa kapulisan ang pangan sa suspect apan nakuhaan kini og usa ka kalibre 38 nga walay serial number or markings, 2 ka buhing mga bala, 11 ka mga pakete nga adunay sud sa gituhang shabu nga may gibugaton nga 0.55 grams ug standard drug price value nga 3,740 pesos. Base sa spot report sa Inabanga Municipal Station sa Bohol nga adunay usa ka concerned citizen ang nanawag kanila, hinungdan nga dali silang responde ug nadakpan ang suspect.